Manto na tis ibon lang lang. Ito, huwag yung kasama. Motor, lagi talaga. Uy, pre! Uy, pre, ano sa man? Masuro yung ko, pre. Laay sa bahay. Gwapo lang yung chicks, pre. Oo, bago na ko na yung kiyab. Ganun man, nasuya ka. Ah, wala, pre. Ano bagong balita sa'yo, pre? Ano sa man, pre? Ako, pre. Grabe, utak ko kapalahubog, pre. Oo, klaro man, plahubo man kay Kagnaw. Pero sukad kita ako sa TV, pre. Nadilma yung ilim nun. Ako na lang giundangan. Sana. Kabiya ka. Kangon mong inom. Biyaan pa ni mong asawa. Kasi mong inom. Indot yun na, pre. Kaya mong yundangan naman pagka palahubog. Dili, uy. Giundangan ako ang pagtanaw, TV. Uy, ayo. Ah, kanahan man day ka day. Anong kanahan man ko, pre? Mang yung TV mang yundangan. Anong dili man yung pagka palahubog? Be, pangutanaw tika. Kinahanglan tubaga ko, ha? Oo, sige, be. Ngano sige mo sila ingo na makadaot ang ilim nun. Nya, sige sila kung Michelle og ilim nun sa TV. Tarong ka na. Tubaga ko, no? Bitaw bino? Mao na lang biyaan akong pagtanaw TV. Uy, ayo. Yung pag, hindi ka?